verses 1 to 20. Mark chapter 5 verses 1 to 20. Ayaw lang mo kahibulong, ayaw lang mo katinga mga igsuon nga. Kining ako ang Bisaya dire medyo lawom ni siya gamay. Kay daan man nga kanang naang mga paghubad. So karaan nga mga pinulungan nga gipanggamit ani. So pero di good po di nga na kalawom. Mark chapter 5 verses 1 to 20. Mark chapter 5 verses 1 to 20. Manindugdag balik mga igsuon samtang basahon ako ang pulong sa Dios. Mark chapter 5 verses 1 to 20. Kung na kay Biblia, basahan lang sa imong mata. Ano? Nya katong walay Bible ari dire. So, verse 1. Unya miabot sila sa pikas nga daplin sa lanaw, sa kayutaan sa Girasenhon. Og sa pagkawas na niya sa sakayan, gisugat siya og usa ka tawo nga gikan sa mga lubnganan. Kini siya may hugaw nga espiritu og nagpuyo sa mga lubnganan og wala na si bisan kinsa nga makagapos kaniya. Bisan pa og kadina. Verse 4, kaysa makadaghan, gigapos na siya pinaagi sa mga pusas og kadina, apan igo lamang niyang bugtoon ang kadina o gubon ang mga pusas. O walay bisan kinsa nga makapugong kaniya. Verse 5. Magabi og maadlaw, adto siya sa mga lubnganan og didto sa kabukiran magsinggit kanunay og magsamad-samad sa iyang kaugalingon pinaagi sa mga bato. Sa pagkakita niya kang Hesus gikan sa layo, midagan siya ngadto kaniya og mihapa og misimba kaniya. Og nisyagit sa kusog nga tingog nga nag-ingon, unsay imong tuyo kanako? Hesus, anak sa labing halangdong Dios. Tungod sa Dios, mga muyo ako kanimo, ayaw intawon ako pagsakita. Verse 8, kay si Jesus miingon man kaniya, gula gikan sa maong tawo. Ikaw nga hugaw nga espiritu. Verse 9, unya, si Jesus nangutana kaniya, unsay imong ngalan? Siya mitubag, ang akong pangalan Legion. Kay daghan kami. Og nangamuyo sila pag-ayo kang Jesus, nga unta dili niya sila abugon pagawas ni adtong yutaa. Dito'y usa kadakong panon sa mga baboy nga nangaon kaon didto sa bakilid. Og sila mihangyo kaniya nga nag-ingon, paadtua kami ni anang mga baboy og pasudla kami kanila. Verse 13, busa, gitugutan niya sila og ang mga hugawng espiritu nang gula og misulod sa mga baboy. Og ang mga panon sa nga may gidaghanon nga mga 2,000 mihaguros padulhog og sa pangpang ngadto sa lanaw og nangalumos sila sa lanaw. Verse 14, nanagan ang mga magbalantay sa mga baboy og ila kining gisugilon didto sa syudad og sa kabalangayan. Og midugok ang mga tawo aron sa pagsusi kung unsa ang nahitabo. Nangadto sila kang Jesus og nakita nila ang gidemonyohan nga kaniadto nga naglingkod dito, nagbisti na og diha na sa maayong panimuot. Ang tawo nga kaniadto diha ang Legion og sila nalisang. Ang mga nakakita niini nanugilon may tungod sa nahitabo sa gidemonyohan og sa mga baboy. Unya misugod sila sa paghangyo kang Jesus sa pagpahawa sa ilang kayutaan. Og samtang misakay si Jesus sa sakayan, ang tawo nga kaniadto naggidemonyohan, mihangyo kaniya nga unta pakuyugon siya kang Jesus. Apan, wala siya mutugot og miingon kaniya, pauli ngadto sa imong balay, ngadto sa imong kahigalaan, og isugilon kanila unsa kadako ang gihimo sa Ginoo alang kanimo.
o giunsa niya pagkaluoy kanimo. Verse 20, og milakaw siya og didto sa Decapolis or Decapolis, may sugod siya sa pagpanugilon unsa kadako ang gihimo ni Jesus alang kaniya og natingala ang tanan. Magpray ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat nga duna kay dako kaayong mahimo sa among kinabuhi, sa among kahimtang, sa among pamilya, sa among panagtigom, sa among barangay, sa among lungsod, sa among probinsya, bisan sa among nasod, Ginoo. Salamat kayo, Lord, nga karon nga kagabion. Sigurado nga ang tanan gayod amahan makadawat sa mga pulong o kining mga pulunga mubuhi sa among mga pagtuo, Ginoo. Mo hatag kining kalig-on sa among pagtuo. Salamat, Lord. Nga bisag unsay butang sa yawa, Ginoo, nga ibutang siniya sa among kinabuhi, sa among panglawas. Dili kini mulungtad tungod kay ikaw ang Dios nga among gisaligan o gamhanan. Salamat, Lord, sa tanan nga niya karon. Thank you, Father God, nga among kasiguruhan o kalipay na adiha kanimo. I pray nga ang kaaway o Dios niining kagabihon, ang gahom sa kangit-ngit, dili makailog, dili makakuha sa mga pulong among madungog karon. Salamat, Lord, nga among ning maaplikar sa among pagkinabuhi. Mao ni ang among giampo, Ginoo, og sila nga nakauban namo pinaagi social media sa live streaming, Ginoo. Ikaw ang Dios usab, magakabot kanila, magpanalangin kanila. Mao ni ang among gipangayo, giampog pasalamatan kanamo sa kanunay ug madawat nimo ang among mga pagsimba. Madawat po namo among pagampo. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Maglingkod tang tanan, mga igsoon. Maayong gabi. Karon ang uluhan sa atong pagtuon, mga igsoon, ingon diha nga kagawasan sa usa kadaugan sa tanan. So dunay kagawasan ang usa kadaugan sa tanan, and remember nga kung dunay kasakit ang usa apektuhan pud ta tanan. Tinuod? Kung magsakit ba ang imong ilong, di ba maapektuhan tibok lawas? No? Di mo ingon ang ilong lakaw sa eskwelahan, pabilin ra ko kay sakit. Apektuhan gyud tanan. Pag sakit ilong, tibok lawas absent. Napa mo diha? So, kung naay problema ang usa, apektahan gyud ang tanan. Sa inyong pamilya, kung naay problema ang usa, apektahan tanan. Dinhi sa church, kung naay problema ang atong kaigsuunan, unas pagpakasala, madaot ang tanan. Nga na. So, apektahan gyud tanan. Pero kung ang usa na ay kagawasan, ang usa na, ang tanan pod nakaangkon sa kadaugan. Di ba? Bisan gani og dili ikaw mo'y nagsangyaw. Unya nakakita kang, hala, naibag-o ba? Naibagong dool. Di ba malipay po kag-apel? Kay mao man na kagawasan sa usa kadaugan sa tanan. Now, mga igsoon, doon ako'y sa dugay-dugay na ako nga pagbasa sa Biblia, because ang akong imuon, magbasa ko og Bible, ako nang paningkamutan nga, kana nga year, mahuman ako ang Bible kaduha kabises sa usa ka tuig. Kanunayon ako nagbalik-balik tungod kay need man kayong i-familiarize nimo. Since ang geographical location sa Bible more on didto sa nasod sa Israel man wala dres Pilipinas, so dili na to familiar. Mauna nga nagsugod ko katong akong giingon nga natay kanang magtuon bitaw ta himuon nato ng pinaka seryoso bitaw kanang naa kay gitawag og analytical, typical, tanan geographical, biographical nga pagtuon, mga igsuon sa nangakasulat dire. Na ako'y mga bag-ong nadiskubrihan nga nakaana ko bang grabe gyud kayo. Usa niya na mga igsuon kini atong gibasa karon nga kagabion. Because kausa lang ning dapita giadto sa Ginoo, diha ra gyud gani siya sa baybay. Diha ra siya sa daplin sa tubig, mga igsoon. Wa gyud siya ka lakaw-lakaw aning dapita. Usa ni siya ka probinsya nga dako kayo kining Decapolis nga naa siya'y napulo ka syudad. Paminaw mo ha? Diri sa Tagbilaran, usara ang atong syudad din So imagine na lang unsa kadako kining dapit sa Decapolis. Ang Decapolis, doon na siya ay napulo ka syudad. Wa pa gi-mention ang mga lungsod, kadaghan manig mga lungsod. Syudad ra ang gisgutan. Paminaw sa. Kining Decapolis, kung imong tanawon ani nga side, mao ni siya ang nasod sa Israel nga mapa. Ang atbang ani,
tabok sa Jordan River, gikan sa Sea of Galilee, Jordan River, paingon sa Dead Sea, kana nga pikas tabok ana, mo na gitawag og Decapolis. Transjordan, naa siya diri nga side. Kini nga side, gitawag siya Decapolis, og mga Hellenistic ning mga namuyo dinhi. In other words, wala ni kailag Dios sa langit ug sa yuta. Dunay napulo ka siyudad, so dako kay ni nga dapit. Ang una is Damascus, sunod Kitana, sunod Hypos, Dion, Rapana, Saitopolis, Gadara, Pilya, Garaza, o Philadelphia. Pulo ni kabuok. Pulo ni kabuok. Kining dapita mga igsuon, dako kayo ni siya nga probinsya, sakop ni siya sa mga Grigo. Sakop ni siya sa Grigo nga nailog ni mga Romanhon. Kani nga dapit. Sa kapanahunan sa atong Ginoong Hesus, naa siya sa nagpuyo sa Capernaum sa Galilea. Inigtabok nimo aning kaning suba, kining lake. Suba man no. Kani nga tubig sa Galilea, inigtabok nimo ana, mauna na gitawag og Decapolis. Unya sa Decapolis, usa sa syudad diha gitawag og kining Gidara kining Gidara, dinha nahitabo kining maong atong gibasa karon nga may taong kinangilngigan ang iyang kahimtang sa kinabuhi. Nga sa tibuok probinsya nadungog siya, ug ang tibuok probinsya naapektuhan sa iyang problema. In fact, ningon diya nga, gisulayanan ni siya priso, gubon ang prisuhan, sulayan siya kadinahan, bugtuon ang kadina, gapuson siya, pusasan siya, bugtuon tanan. So walay makapugong niya. Unsay naa niya, nagpuyo niya ang dili mo ubos og 2,000 ka mga yawa. Perting lisuda, no? Nadungog ni kayo siya. Kaya ang nagpuyo niya, dili mo ubos og 2,000 ka demonyo. Munang magbantay ka mga igsoon, kay kinirabang tao, dili gini siya may bawang na demonyo. Dili ni siya may bawang na demonyo. Gawas kung nana ang pagpamuhat sa balang espiritu, mapasok na siya, munang mo-react na siya. Mupakita na siya. So, kining province sa Decapolis, nga sakop sa mga Grigo, nga may napulo ka mga syudad, na baniog, nadungog og ayo, nabawaan og ayo, ang panghitabo ni ining usa ka lalaki. So arong masabtan na ayo atong subayon mga igsoon. Ako mong giingon nga kung dunay problema ang usa apektado tanan. Kining maong lalaki naa say problema, siya ra usa. Pero ang tibuok probinsya naapektuhan. In fact, sa Dumaguete mga igsoon sa Negros Oriental, napalong dito ang tourism. Nagsirado ang mga resort. Ano man, wala may kanang atong turista tungod aning pirting daghanang patay. So, wata kabalo, pila ka tawo involved ana or usa ra man ang katawo nga nag-operate anang panagpatay, pero apektahan ang tibuok probinsya, tama? O same sa naitabuan ni. Atong basahon na, isa-isahon nato ni. Because imong makita ang tanang maalamon, ang tanang may katakos, aning nga probinsya nangitag paagi pagsulbad sa problema aning lalaki, wag gud sila nahimo. Kabalo ka, kitang tanan wan mahimo. Karong gabi na paminaw kay sultian ka sa Dios nga nasa himuon para nimo. Kay wala man kay mahimo, amen. Paminaw gud kayo. Okay, atong isa-isahon ni. Ningon ang Mark chapter 5 verse 1. Anilang ko kay arong mas gaan, no? Nagkunot yung agta nga akong gibasa ganina. Ha? O, paminaw ha? Bantay ka rin ka maminaw. So, nahiabot sila sa tabok sa lanaw sa Galilea. Now, remember, muyon nga itagtabok sa lanaw sa Galilea, di ba akong giingon? Kini ang Israel, no? Nya, kini ang Decapolis. Dito dapit, diha dapit. Muna siya ang lanaw sa Galilea, o nya, dire, ang Dead Sea. Gitawag sa Dead Sea because walay exit ang tanang parat nga hugaw tuan niya paingon. So walay mabuhi nga isda gitawag sa Dead Sea. Ang Dead Sea subay niya Jordan River sa unahan Galilee, lanaw sa Galilea.
gaabot. Ani nga side, mauna ni ang yuta sa Decapolis, nga usa sa syudad, gitawag og Gidara, nga diha ning problema ha. Nakasinabot na ta. So mutabok siya, gikan sa Galilee, tabok sa Decapolis, sa probinsya sa Decapolis, sakay sa maong sakayan, tabok sa lanaw sa Galilea. Nakasinabot ha? Nangugat na ba ko? Praise God, Lord, tabangay ko ane. So niabot sila tabok sa lanaw sa Galilea, dito sa yuta sa Girasa. Kining Girasa, unsa gani ni usa sa dakong syudad sa napulo ka mga syudad aning Decapolis. Verse 2. Ingon ang verse 2. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, gitagbo siyag problema. Gisugat siyag usa ka tawo nga gikan sa mga lubnganan. Napa mo naminaw pa mo? Sa paggawas niya sa kayan, gisugat siya ani nga tawo. Mauna ni akong giingon nga kining tawhana na ilhan sa tibuok region. Wala ko kabalo og pila ka bok syudad ang Cebu. Cebu City, Mandawi City. City ba ang Lapu-Lapu? Ha? Daghang city na siya. Imagine na lang unsa kadakon ang Decapolis. Naminaw pa ta? Nganingon diha nga gikan sa mga lubnganan. Oh, unsay rason ngano kining tawhana nagpuyo mas lubnganan? Because kabalo ka ang misyon sa yawa pagpatay sa kinabuhi. Ang iyang puy-anan ang dapit nga iyang ganahan dapit sa mga patay. Dapit sa kangit-ngit. Amen. So kining tawo nga gisudlan sa pinagdaghan ng demonyo, adto na magpuyo sa mga lubnganan. No? Lubnganan natong mga nanaghikog, lubnganan natong di pa lubngan nato, daghan ng mga lubnganan. Kamo ba ayaw mo kahadlok asa mo ipanglubong? Ang pinaka-importanteng kabalok ang langit ka, lamiton kag lubnganan. Na angel gabantay nga siminto kay ngana. Nya di ka kasulod sa langit, naunsa man ka? Paminaw gyud gayo ha, ningon diha. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, gisugat siya usa ka tawo nga gikan sa mga lubnganan. Mao na ni ang iyang pinuyanan. Verse 2. Verse 3. Kining tawhana giyawaan. Giyawaan og nagpuyo sa mga lubnganan. So ang rason nga nung wala siya nagpuyo sa ilang panimalay, tungod kay dili na siya ang nagpahimulo sa iyang kinabuhi. Ang yawa mo'y nagpuyo niya. Napa mo? Pero tindaganang gapuyo niya. Ikaw o ako, dagarabang mo puyo ni mo. Unang-una, ang hari, ang garbo, mo puyo. Dayong katong batasan, nga luodan, mo puyo po to. Daghang mo puyo na to. Hala ka, paminaw o gayo. Nya, ningon diha. Wala na'y makagapos kaniya bisan pagkadinahan siya. Sa ato pa, kisa may mo gapos niya, tawo. Kisa may mo kadina niya, mo priso niya, mo butang ba ni siya, asa ni siya, wala na. In other words, pasagdan na lang siya sa provincial government. Kaya di naman siya madalag. Problema naman ni kayo siya. Amen? Problema na ni kayo siya. Next, ningon diha. Ang verse 4, daghan ng higayon, nga gigapos siya, gigapos ang iyang mga tilog, mga kamot, apan iya lamang gipang bugto ang mga kadina o giguba ang mga pusas. Tanawa ragon sa to pa, ang effort sa tao wala na gyud. Okay, mahimo ang tao. Wag yoy mahimo ang tao ani. Kusgan kaayo siya. Sa batanan kusgan kaayo. Now, sa atong kinabuhi timan ini, may kalit nga moabot sa tong problemang makainguntang kusgana po ni oy. May mga pagsulay mo abot sa itong kinabuhi nga kusgan kayo. Murang makaingon kag, wanagay mahimo. Wanay mahimo. Ang tanang tao, wagay mahimo. Pero bantay Kay bisag kinsa na nga kusgan ug unsa na nga kusgan, di na katupong sa nahigugman nimo nga mao ang Dios. Amen? Kusgan kayo siya og wala gayoy makapugong kaniya. Unstoppable. Unstoppable daw siya. So, tibuok probinsya, walay mahimo para sa iya ha? Wala na isulbad sa iyong problema. And maybe ikaw o ako, same ang pangitabo na to. Miyagi man tagingon ane. Nga na yung mga problemang daw ikaw raw sa, kay daw na yung mga tao sa palibot, wag yapon sila mahimo para nimo. Tama?
Like, sa usa ka babae, nga 12 ka tuig, nagsigig dugo. Ningon ang Bible, nahurot na lang iyang kabtangan, binaligya, patambal, wag yun siya may arang-arang, mas ni grabe pa noon. So kung nakabalo siyang di siya marang-arang, di na lang siya mamaligya, di na lang siya mugasto. Baningon siyang niduol siya sa Ginoo, ingon siya makahikap lang ko sid-sid sa imbeste maayo ko. Same sa pangitabuan Nga mga tao, mahimo para sa iya. And siya mismo siyang kaugalingon, di siya kataka sa gapos sa yawa. Kinagrabihan. But unsay sunod, kusganan ni kayo siya. Imagine mga igsoon, ka na mga salida-salida, wala, ragyod in tao na kung makakita kag-actual na yun Kabalo ka, isog ka, God is fighting for us. God is on our side. Makakita kag nga dagan dyan ka. Pastor, tabang tur, pas. Kusgan na kayo siya. So, adlaw o gabi tanawan Adlaw o gabi ga problema yun siya. Adlaw o gabi ningon siya. Adlaw o gabi nagsuroy-suroy siya. Imagine ko I-announce na sa gobyerno alas 6, tago na mo sa inyong mga balay. Kana inyong mga padlak, gagmay kayo, ilisin na kinadagkuang padlak. Kanang kadina sa inyong mga pultaan, ilisig kadinas barko. Nagsuroy-suroy ni siya kada gabi Imagine Nya kay di naman ni mapugnan. Unya, nagsuroy-suroy siya sa mga lubnganan o kabungturan. Tanawa ha? Ngayon lagi ko, may problema sa affected tanan. Nga naman? Ningon man dia, o magsigig-singgit o magsamad-samad sa iyang lawas pinaagis mga bato. Imagine ko ato na lang imaginon mga igsoon. Suruyon niya ang tibuok buhol. Magabiig, mahadlaw, hadlo kay ni siya. Imagine niya. Unya musyagit ni siya, magsamad-samad sa iyang kaugalingon. Nya mukatawa ni siya, inigkatawa niya murag usa ka nasod ang naningog kay pertindaghana man No? Kanang naa sa TV di man mamadunggan nyo sa radyo nga dimon-dimon. Nga na Naadlok Ingana man ang madunggan bitaw nimo. Tanan sumuna ni ko apiktuhan na gyud tanan. Now unsa ka ni kabugat sa iyang pamilya? Because we know na kung dunay problema ang atong mga relatives mag-uol ta, mas dako yung kaguol kung ikaw nahingtungdan membro kas pamilya nga naa nga gusto nimo siyang tabangan pero mo distansya kaniya kay mapatay man kaniya. Nya tan-awo nimo ni siya gisi na ang iyang bag-o paganito iyang samad na napoy bag-ong samad kay sige niyang samaran ang iyang kaugalingon. And mo ni ang trabaho sa yawa. John 10 verse 10, He will come to steal, to kill, and destroy. Nahumana niya ang duha niya kamisyon. Natrabaho na sa yawa ang duha niya kamisyon. Unsa man? Destroy. To steal and to destroy. Ang pagpatay na lang mo'y wala. Hapit ng Diyos siya mo lampos. Amen? Hapit na mo lampos ng yawa mga igsoon. He will come to steal, to kill, and destroy. Humana niya gikawat. Humana niya gilaglag. Ang pagpatay na lang ang last nga trabaho siya yawa Now, next. Ningon diya nga, magsige siya singgit-singgit ato sa itong humanon. Nahuman na to? Sige siya singgit-singgit, niya magsamad sa iyang lawas, pinaagi sa mga bato. Kana bitang di nimo gustong buhaton sa imong kaugalingon, pero naay naasulod nimong nagmando nga buhatan na. Sige niyang gisamad-samaran iyang kaugalingon. Amen? Grabe na ni siya. And unsay sunod nga nahitabo. Layo pa sa Jesus, dinhi na. Lahi na ni nga istorya. Kay human naman sulti ang kahimtang sa maong probinsya ug ang kahimtang sa tawo nga nakahasol ni ining mao nga region. Kini nga rehiyon. So, ningon diha pag-abot gyud ni Jesus, layo pa si Jesus sa dihang nakita siya sa tawo nga gisudlan sa daotang espiritu paminaw.
Midagan siya padulong kang Hesus, miluhod sa iyang atubangan. Dina sa King James o sa Gideon ingon miluhod og musimba because kanang word nga simba kana manang kanang tawo nga mo hapa sa atubangan sa usa ka binuhat or sa iyahang labaw niya mo manay word nga pagsimba. Munang uban may wa man gon mi gasimba diha nila. Manong mangluhod man mo nila. Magkamo gasimba. So, niluhod. Natanawa ha? Miluhod siya sa atubangan sa Ginoo. Dinhi na nakaingon na gyud siyang dugay ng panahon nga gikadlukan ko ani nga rehiyon. Dugay ng panahon nga gidungog ko ani nga dapit. Wala na isama nako. Pero ni ay niabot nako nga wa gyud kay mahimo ani. Now listen to this. Gapuson siya, kadinahan siya, pusasan siya, wala gyud makapugong niya. But pag abot sa Ginoo aning dapita, kinira pud ang panahon nga ang atong Ginoo ni anhi aning dapita. Because kini nga dapit, dili ni siya yuta, dili ni siya puy-anan sa mga Israelita. Gani, sa pag-anhi sa atong Ginoo, ang pinakatuyo gyud niya mga Israelite. Kini nga dapit sa Decapolis, ang namuyo ani, ang laing bahin ani, gipuy-an is mga taga-Manasi before, but niabot ang panahon nga, mga dili na gyud ni siya, mga Hudyo ang namuyo aning dapita. Nasabtan na to? In other words, wala sila gasimba sa Dios sa mga Hudyo nga atong gisimba karon. Ang ilang gisimba mga igsoon, mga Diyosa, mga Diyos-Diyos. Mga Hellenistic ni sila, mga Grigo ni sila, mga na ilog ni sila, kani nga province sa mga kani nga rehiyon sa mga Grigo. Pag abot sa Ginoo, untouchable na siya, unstoppable na siya, dili na siya kayang tandugon, pero pag abot sa Ginoo, luhod siya eh. And that is why ningon ang Ephesians chapter 2, every knee, in His name, the name of Jesus, every knee shall bow. Bisan pa ang yawa. Na ba ito uban mo ingon nga di ra man ko musimba ay kog hukme kay nakaila ko Ginoo. Hinumdumi nga ang yawa nakaila og ayos Ginoo pero di gyud pod siya musimbas Ginoo. So ayaw pug himo ang pareho mo. Simbahon natong Ginoo naunsa man taon. Amen. Bisa kung sa'yo, tapos itong kinabuhi, inumdumi, napay gamanan sa labang gamanan, amen? Luhod siya sa tubangas Ginoo. Sunod niyang luhod na sa gihangyo. Paminawa kung sa iyang gihangyo. Ningon siya sa verse 7. Unya, misinggit sa Jesus, anak sa labing halangdong Diyos, din na nakailag yun ng yawa. Nakailag yun sila kinsay ilang gikatubang. Sometimes kita pag muduol sa pagsimba, muragwata kailag kinsa ang Diyos atong gisimba. Yung magsimba usay, magyangayanga ra. Kasabot mo na magyangayanga? Mangitaktiki. Usay magsimba, magduwa ra. At terus multika, magduwa. Na? Ang yawa na kaila siya kinsa ni, unsa kagamanan ni. Na pagbantay mo, kay doon ay mga grupo nga di mo toong si Kristo Ginoo. So tudluan na walihan na sila ning yawa ron. Kay kining yawa ni sulti man gyud nga anak ka sa buhing Dios. Nga uban nga dili man Dios si Kristo. O lagi. Paminaw. Kung anak kas kanding unsa man ka? Kanding? Isa may karon mangutana ko ninyo naay anak ang kanding unya iring. Ang anak sa kanding, kanding, ang anak sa tawo, tawo, ang anak sa Dios unsa man? Dios. Ay, paminaw mo diha. Ningon diha. Unsa may imong tuyo kanako? Ag representative ni sa bandaghanang legion man to nga naa sa sulod niya. No? Palihog ko nung ko tanaw be. Murag nalimot lang ko pila gani ning usa ka legion. I mean pila ni sila ka libo ka mga sundalo basta daghan ni sila usa ka legion. Okay. So, palihog sa kog check da na. Unsa may tuyo mo kanako? Ningon siyang unsa may tuyo mo kanako. Ngano man, kini nga espiritu mo ni ang naghari sa tibuok region. Og nisulod ani nga tawo. Ingon siya unsa may tuyo mo kanako ina ang general nis mga yawa nga naa sa sulod. Ang general sa mga yawa nga nag-operate ani nga legion, ani nga region, ani nga probinsya. No? Tanawa ra guni kayo. Sa ngalan sa Dios, tanawa. Naghangyo ako kanimo nga ayaw intawon ako sakita. Kabalog yun sila. Kaning yawa mga igsoon, pag musulti kas ngalan ni Jesus, nga kisi-kisi ni siya sa kainit, sa kalayo.
Hadlok kayo siya. Ningon siyang, ay taon ko, tortura. Next. Unsay sunod nga hangyo niya mga igsoon. In verse 8, niingon diya pagsulti sa verse 8. Nagsulti siya ni ini, kay giingnan man siya ni Jesus, espiritu nga dautan, gula ni ining tawhana. Sumutong niingon siyang, ayaw kong sakita. Kaya kini mga iya sa kaaway, pagwa na ni sila magamit, adto naman ni sila sa mga pagantos. So ngita pa ni sila kapuyaan. Muning kapuyo sila aning lawasan ni aning kinabuya. Next. Iyon ang verse 9. Sa verse 9, busa nangutana si Jesus kaniya, unsay imong ngalan? Kinsay imong ngalan? Tubag. Ingon siya, siya mitubag panon or legion. Tungod kay daghan kami. Na-search ha? Pila ang legion? 4,200. Ang usa ka legion, 4,200 ka mga sundalo na. And that is why kuwang patong 2,000 kababoy nga ilang ipangsudlan. 4,400 kayawa nga na sa sulod. Munang pagpangutan nagkis sa imong ngalan, nanubag sila, legion kay daghan me. So, next verse, ingon ang verse 10. Alin lang tani. Okay. Nagsigi siya hangyo kang Jesus nga dili papahawaon. Nga dili papahawaon ang mga daotang espiritu gikan ni adtong dapita. Dili papahawaon ani nga region. Imagine ra guni. Mga dapit nga gitabunan sa kangit-kit. Now, kita mga igsuon, malipayon kayo ta og mapasalamaton kayo ta tungod kay dinhi sa atong barangay na anay gibutang diri ba nga tigumanan sa pagsimba. Kaya kini nga atong barangay kani atong naanay mga relihiyon animan. Pero salamat sa Ginoo nga gibutangan gyud niya ni og panagtigom nga dili relihiyon ang rason kun dili mosunod sa Ginoo. Musunod sa iyang pulong. Tanawan ni kung sa iyang hangyo. Ningon siyang, uy, ayaw may papahawaan ning dapita aning nga region. Dugay naming namuyo. Diri kami may ga-operate din Sa ato pa, kining mao nga dapit mga igsuon nga kining Decapolis nga may napulo ka syudad. O pila ka ni ka mga lungsod. Pila ni ka mga barangay. Ang nag-operate dinhi nga mga espiritu iyas yawa. Mao ni ang iyang gihangyo ay may papahawaan ning dapita. Ayaw mig palayasa aning dapita. Now sa laktod nga pagkasulti paminaw og ayo kadinhi na maghunat na tani. Dili lang di ay kining maong lalakiha ang nahasol sa diyang na niya ang demonyo. Kaysa pagkatinuod lang, ang tibuok region, ang tibuok dapit sa Decapolis, mao ang gi-operate ni ining mga demonyuhan Usa lang ang na-highlight. Usa lang katawo ang naa. Dito sila. Sa pag-atubang sa Ginoo, ang lawas sa ang maong tao, mo gigamit nila pag-atubang. So ayaw kami papahawaa ining dapita. Amen? Ang yawa day mga igsuon, mahangyo po sa Ginoo. Lord, ayaw yung taon kong pabiyaa aning Danilo. Ay, ganahan na mo ko anira mo puyo. No? Gining mga balatian nga iyas yawa, mahangyo sa Ginoo. Ayaw ko papawaan niya akong puyo. Gikawat na nako iyang kalipa, gikawat na nako ang giguba na nako ang iyang mga plano, iyang pangandoy. Usa na lang. Kina na lang pagpatay niya, ayaw na kong pahawaa dire kay ma-mission accomplish na kong mamatay gani siya. Paminaw mo ayo sa gisulti diha. Next verse. Ingon ang verse 11 mga igsuon. Ang verse 11 nag-ingon diha, dito'y usa kadakong panon sa mga baboy nga nangaon-kaon or nanibsib dito kabukiran. Pertin daghanan nag-alaga. Dito sa Kuya Roger ba nag-alaga. At timan ang mga baboy. No? Alturas Farm Binighana.
So naa diri ang pinakadako mantingali nga babuyan sa Central Visayas, Nias Bohol og Nias atong barangay. Munang lig-on kayo ta nga naman. Oxygen og carbon dioxide ning ato ang positive og negative. Hunat kay natong kinabuhi. May dakong panon sa mga baboy. Now, paminaw ha, tanawas ako. Nganong nakahibaw man ta nga dili na ni mga Hudyo ning namuyo aning dapita, unang-una Transjordan na sila, tabok na. Ikaduha, namuhi silang labihang daghanang baboy. Ang mga Hudyo, man bawal naman na bisan paghikap ana, bisan pagtanaw lang, di pwede. Namuhi silang daghan kayong baboy. Verse 12. Next verse. Mihangyo ang mga daotang espiritu kang Jesus. Paadtua kami ni anang mga baboy o pasudla kami kanila. Nanghangyo na lang sila. Paadtua kami anak nga baboy. Now, karon mga igsoon, husayon na to ni Gayo ha, kay abi pa lang si Lord ni cooperate sa yawa, aron ang yawa makapangawat sa ilang bahandi ng dapita. Husayon na to ni Gayo, nganong gisugtan ni Lord, pwede naman yung Lord, panglayas na mo ani nga probinsya. Nga walay ma-damage. Pero nganong gi-allow ni Lord nga dunay 2,000 kapin or pila ka. Dili mo ubos og 2,000 ka mga baboy ang na-damage nila. Unang-una, pamatud-an nga kining yung trabaho siyawa, pagpangawat lagi nagpagpatay. O nganong nisugot man si Lord? Pag-ingon, pabali na kami sa mga baboy, nganong nisugot? Ang rason or ang tubag sa mga pangutana, naasunod nga mga bersikulo. Tanawa. Ingon ang 13. Ang iyang mga, og iyang gitugutan sila, migula sa tawo ang mga daotang espiritu og misulod sa mga baboy. Og ang tibok panon sa mga baboy, nga mga 2,000, nanagan, padulong, og nangambak sa pangpang, ngadto sa lanaw, og nangalumos. Patay tanan. Perting dakuan ig damage. So ibutang nato ang usa ka baboy karon litsonon 20 mil. Pila? Tabangi ko. Ate, tabangi ko te. Litsonon. 6.5. Times 2,000 na. Sige, kisa na calculator. Ato mangunang kuanon kay arong makuha jud nato ang gibugaton ba sa kawalan. Okay? So i-times na siya into 2,000. Ha? 12 mil o 13 mil. Ay, wait siya. Taka mo lang ko eh. 112,000? 13,000? Palihog day. So, pertin dakuas na wala nila, no? 12,000 times 6,500. Example lang na ha. So, sa kababoy, 6,500 sa atong panahon ni karon. Pila? 78 million. Sa atong panahon karon, katuragan ng litsonon, 78 million sa atong panahon karon. So, balik ta, perteng dakuag yun sa damage. Karon gani ang ASF, padaghana ng mga nagdeklara nga mga barangay nga na ASF, nadungog og ayo. Now, paminaw og ayo. Tungod kay kining lalakiha nga naa niya ang demonyo, nga 6,200, pila to? 4,200. Kaya naman niya, nadungog na ning daan. Nadungog ng daan. Plus, musamot pag yun ni, kadako kayo ang impact kay makita ang gidakoon sa iyang damage. Di ba? May tag na yung motor, kabanggaas, tagbilaran. Saan mong motora? Katong Rosing 125 o Skygo nga 110. Mao ba? Ana. Pero muingon na gani kag dunay 14 kasakyanan nagkarambulas tagbiralan. Murag kurat kayo no. Mao ba? Ngano man to? Unsa may ko na to? Hala, wa bay naapil na to nga mga mahal sa kinabuhi, di ba? Now naay rason nganong na damage ning napulo 2,000 ka mga baboy. Tungod, mutabang ni siya sa pagsuporta
unsa kadako ang nahimo sa Ginoo. Mas muhatag nig dako kayong impact sa tibuok region. Butang na to, Region 7. Ano may sakop sa Region 7? Negros Oriental, Cebu, Siquijor, Bohol. Region 7. Kining hitabua nga nadungog nga kining lalakiha na ay nadimunyuan, daghan na siya nahimo nga naghatag siya grabing trauma, kahadlok, katarantas mga tao aning region na. Mas mo grabe pa ni ang balita o niya ani, inighatagan na siya kagawasan tungod ni ining mga baboy nga mga mawala. Insultian ka na ako, bisag unsang mawala nato ayaw kagool. Kaya nga tong mga nangawala, dili ikatandi ni Kristo nga naa nato karon. Amen? Now next, ningon diha. Ang mga nag-atiman sa mga baboy, nanagan sa ilang ug ilang, gisugilon ang nahitabo ngadtos mga tao nga nagpuyo sa lungsod ug sa kaumahan. Unya, nangadto ang mga tao aron pagsusi sa nahitabo. See? Naigibuhat si Lord ug ang gibuhat ni Lord dili matago. Nitabang og paibalo ang mga magbalantay sa mga baboy nga kadtong tawhanang gikalisangan nato na milagruhan. Kadtong tawo nga nay problemang walay kasulbaran karon okay na nitabang na silag sangyaw. Usay kinahanglang kuhaon pa nato ning unsay atong gipangatiman gipangpangga. Arong mutabang tagsugilon unsa kagamhanan ng Dios. Naapa ta? Nanabang sila. Imagine na, kining napulo, na ay 2,000 kababoy, pila kabuok magbalantay ani. Perting daghana. Nangadtos mga kabukiran sa mga lungsod, sa mga barangay, og ilang gisuginlan. Lungsod pa, og mga barangay, ilang gisuginlan. Pagbantay kay unya, kining 10 cities and whole province sa Decapolis, makabalo aning balita. Next verse. Ningon ang next verse, midul sila kang Hesus, nangadto ang tanan nga nakadungog. Og didto nakita nila nga naglingkod ang tawo nga kaniadto giyawaan. Ang ilang nadungog nakita nila. Igo ra kang nakadungog, di gani ka mo duol, di gyud ka kakita. Munang salamat sa Ginoong nakadungog kas iyang pulong mo duol usab ka sa Ginoo. Og nakita nila ang tawo nga kaniadto giyawaan. Naa na siya biste. Amen? Naa na siya. Wa man ni biste, gahubo-hubo matingali ni. Pila na ko ni ka panahon, tuig na tingali ni siya. Nga ang iyang kahimtang kinalisudan kayo, kisa may muhatag niyang sinina. May sapot na siya o gibalikan na sa maayong pangisip. Normal na. Wa ni siya ni agig rehab. Wala ni girehab. Og nangahadlok sila, dinhi na nagsugod. Now, paminaw ha, paminaw. Di ba? Sa gidemonyohan pa ni siya, tibuok gabiin ang hasol ni siya. Gikahadlukan siya. Pero niabot ang panahon nga mga tao ni ining mao nga lungsod, ni ining mao nga dapit. Mas nakakita pag yun silag, mas labaw pang kahadlukan. O kana walay lain ang atong Ginoo. Dagan ato hadlok tag diwindi, hadlok tag unsa na inyo ang mga white lady, mga black lady, mga diwindi, mga kapre, mga bungas, yung guni-guni ba ninyo? Nakakita ko. Guwapa. Sa may iyang gisuot, Adidas. Now, hadlok tana. Hadlok tana, di ba? Manilig atong ilaw mo niya, na makadungog ng istorya nga, na kuno yung mga diwindi, diya sa una na mo yun, tabi, ingala sila. Hadlok tana. Baliktad. Hadlok ka na nila, pero wakay ka hadlok sa Diyos sa panahong mabuhat kang sala. Munang kada doors, Ginoo, kahilak, pasaylo ako, Ginoo. Lamiyon tatog mo hilak sa kalipay, Lord, salamat, Lord. Kada dool, hilak, ngay pasaylo. Ya Lord, gikapoy na ko. Gikapoy sa pagpakasala. Unang naroon ni kagapo yun. Naapa mo? Na siya. May sapot na siya. Maayo nas pangisip ang mga tao na hadlok niya.
Nahadlok nas Ginoo. Nga naman, wag yun makapugong atong tawhana. Pero nga atong Ginoo, nagbarog dito. No? Gidisciple tingali to niya. Tibuok adlaw. Gisultian niya. And then nahumanag panugilon mga tao, gayahay sila dangan na imagine. Could you imagine, biyaan nila ang ilang mga panimalay, gibiyaan nila ilang mga trabaho, sirado ang alturas, ang ICM, ang bikyo, kay nangadto dayon sila sa Cortes. Kay susihon atong unsa ning gipanugilon nga nahitabo. Gauyog ang yuta, gauyog ang kayutaan tungod sa panghitabo. People are coming to Jesus. Hala, tuwa na sila dito padong tungod raaning usa ka panghitabo. Amen? Mas nidako pagyud siya, mas nidako ang iyang sabog tungod kay dunay napulo kalibo ka mga baboy nga nahimong testimoning kurat gining hitabo. And silang tanan nangadto dito nangahadlok sila. Human sila mahadlok. Next verse. Ningon ang 16. Kadtong nakakita sa nahitabo sa mga tawo nga giyawaan og sa mga baboy, no? Nanugilon ni ini sa uban to ana. Nanugilon sila. Next. Ingon ang 17, busa gihangyo nila sa Jesus nga mopahawa sa ilang dapit. Wa pagani kalakaw-lakaw ang Ginoo kay didto sa bye-bye. Giingnan na siyang hawa dire. Nganuman, niabot naman ning mas gikahadlukan nila nga mao ang Ginoo. Wala sila nakaila sa Dios. Pero kung nakaila palang unta sila sa Ginoo, moingon gid sila ay namigbiyae dinhi. Ayaw bayag biyae akong pamilya. Ayaw bayag biyae ang akong pag-eskwela. Ayaw biyae ning nga region Ginoo dinhi naka aron dili na mihasulon. Wa man sila kaila. Wala nila tagaig panahon ang Ginoo nga maminaw. But do na ragyoy usang nakapaminaw og ang tanan nasabtan gyud ayo. Tanawa ni. Next verse, ingon ang verse 18. Pagsakay ni Jesus sa sakayan, ang tawo nga kaniadto giyawaan, nagpakiluoy kaniya nga nag-ingon, kun mahimo, muuban ako nimo. Please, pauban ako. Pauban ako. But unsay gisulti ni Lord? Next verse. Ingon ang verse 19. Apan wala mo tugot si Jesus og miingon hinoon. Paminawa ko sa gisulti ni Jesus. Andam na tanan, amen? Andam na, amen? Pauli sa imong panimalay. Unaha imong pamilya. O sultihi sila, unsa ka gamay? Unsa ka gamay? Unsa ka dako? Ang nahimo sa Ginoo kanimo. Imagine, tibuok province way mahimo niya. Unsa ka dako ang province? Naway mahimo na siya. Mas dako pas probinsas di Kapulis ang nahimo sa Ginoo ni ining maong tawhana. Unsa ka dako ang nahimo sa Ginoo kanimo ug unsa ka maluluyon kanimo. Di man ang ngayang kaluyan kadi man ni sa hintil man di man sakop sa Israel. Di man sakop sa katawhan sa Dios. Next verse tanawang nahitabo. Busa ang tawo. Tabang basa ba? Kay sakit na tutunan. Busa ang tawo. Milakaw og miadtos Decapolis. Decapolis, tibuok probinsya. Within that province, there were 10 cities. Sa tibuok niyang kinabuhi, gituyok niya ni. Wala na din eh. Wala na din eh ang nag-oppress ninyo, ang naghatag niyo kalisang. Katawan sa Decapolis, katawan sa Napulo ka syudad, gadlok mo na ako kanato, dili ako ang inyong gikadlukan, kung dili, kadtong nagpuyo na ako, og maoy nagdumala ani nga probinsya nga maong espiritus mga yawa. Wala na sila dinhi aning dapita. You know what? Pag-abot na ko diri daghan kitong isyong may mga banako, may mapaakan, and then tawag ko sa akong pastor, si Pastor Michael Paburada. Pastor, unsam guning namin. Dong iampo ng mga yuta dadong palayasan na nga tunglo. Sumoto nga sige kong gapray nga Lord kani nga yuta Ginoo, diligan mo ni sa imong dugo Ginoo. Wa nay tunglong mo puyo ani. Mga mananap nga nagdalag laway sa kamatayon, Lord, ikapuyo na ning dapita. Praise God, paakan gyud sa Tiplorita.
Pero nagpamatuod nga titubag si Lord kay mabuhi man siya. Pero ayaw po magpadakop. Ayaw po magpapaako. Uy, wala na kay kalag. Wala na kay kalag. Wala na kay laway. Magdula nagkubra kay wala na kay laway. Ayaw pagpasagad ha. Tibuok di ka pulis. Og nanugilon may tungod sa mga butang nga nahimo ni Jesus kaniya. Og nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. That is why giingnan ka nako. Unsa man na kadako nga naa nimo, wag yun kay makitang sulbad tanawag unsay buhaton ni Lord. Bisag asa na unya ka maabot, manugilon gyud kag unsa kadako ang Ginoo. Unsa siya kagamanan. Mauna ang atong pagtuo, ang atong kaalam sa pulong sa Dios ug ang atong pagtuo magpabiling buhi. Aron mo smile ta kada adlaw. Barugan gani mo lig-on gyud ka tan-awan ni nga hitabo. Then ningon diha og nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. Kanang nakadungog kang worst kay ning tawhanan ni. Grabe ka abot lang ng tawhana. Imagine tanan na sigurong tibuok probinsya gaampo na nga Lord mamatay na lang unta ni siya aron wa nay kasamo kani nga mundapit. And suddenly ang tawo nga nailado kaayo gikalisangan pag-ayo nagwali nagkalinaw, nagwali og kalipay, nagwalig kadaugan na ay Dios and ang usa ka probensyang mga nagtuog Dios nakailag Ginoo tungod ani. And I believe ing ani pug ka kaniadto. Ikaw ug ako ing ani pug ka kaniadto daghang demonyo nagpuyo nato kanilang lang atong mga prinsipyo, mga demonyo man eh. Mga prinsipyo nga dili is Ginoo, mga kinaiya nga dili is Ginoo, mga demonyo man nga kinaiya nga gipapuyo sulod nato. Mga tao makadungog nimong nabag-o na ka. Mauba. Basig pabag-ubag ora pa na siya. Lahutay anto na nahuman na tuig nimo mga padayon kinabuhi. Bag-o gyud ay tinuoras siya. Indagan kag kapitan. Amen, Rogelio. No, pero makadungog ani happy birthday nanay si Ding, no? So 81 si nanay, 81. Kumplituhon pag yun ni Lord og 120. Si Moses bitaw 120 man to. 120 tos Moses. Ya 81 magsugod na sa nanay sa iyahang pag-guide sa mga Ehiptuanon. Tara na. No? Kada na mo bisita ayo, nas tata, manghuwam me. Moingon des nanay, wala ra ba dire simba nya ta. Wala kurata no. Simba nya tarong Domingo. Ayo, na Soheli, wala ra ba dire simba nya tarong Domingo. Ganaog kalit. Nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini mo ni pinakanindot gyud, tingala gyud sila. So, si Sir Joaquin na siya gi-post ganina ako tong gi-share. Ningon siya nga the biggest battle. The greater the battle, the greater the victory. Hala no? Kano sa ka makapanungilog dakong kadaogan kung gamay ra lumba imong giapilan. Ha? Pag naa kay kinadak-an kayo, para ani wala naman sila mahimo. Tanang tawo wala mahimo, pamilya wala mahimo. Si Lord din himo. Pero tibuok probinsya. Tibuok probinsya ang gisuginlan. Ing ani di ay ang gugma sa Dios, ang atong gisimba wala ikatabang sa akong kahimtang. But ang Dios nga nagbuhat sa langit o sa yuta nagpakatawo og maoy akong gikahimamat dito sa bye-bye. Maoy ni painggawas nako, that is why naing ani nako karon. Kamo ba manglangyaw ta, mga tutag silinganan sa asa ta mo adto? Ang gibuhat bas Ginoo nimo ang imong ipanugilon? Inarabay mga Kristohanon pa pero matog silingan ang ipanugilon kay kana si kuan kay pakaron ingnon naman na. Kauban may nag-church pero pakaron ingnon man na. Wala na utan pa ning kauban sa church. May buntag. No? And then mga igsuon sabto na to ni og ayo. Ang kagawasan sa usa kadaugan sa tanan.
Nalipay og ayo ang tibuok probinsya. Ang napulo kadagkong mga syudad. Ang mga kalungsuran ug ang mga kabaranggayan. Now nakita nato ni, tanawan ni, si Jesus, wala siya misulod dito nang wali siya daghan kayo, usara ang iyang gisiran. Usara ang iyahang gibuhatan sa milagro og iyang gitudloan. Og kining usa may hinungdan nga ang tibuok probinsya, ang whole region, dili ra gani province. Amo lagi na region. Ang region, ang tibuok region nakabalo unsa kadako ang gugmas Ginoo. Nakahuna-una ko, no? Na yung mga tao karon, for example, kining mga dagko kayo bitong ilado na kayo nga mga like sila si kaning evangelist Daniel nga mag-crusade na sila, milyon ang mudawat sa Ginoo. Daghan kay mudawat. Naguna-una lang ko, kinsa ka ang nisangyaw anang tawhana? Like ako, kadtong nagsangyaw na ako nga nagmotor, nakaingon gyud ko na, dako kay sa gantis Ginoo. Ngano man, wala man siya kabalo nga ang iyang gisangyawan nga gipadawat niya sa Ginoo. Naglakaw-lakaw, nagpakasala, nagligoy-ligoy sa kalibutan. Pero kay naa na may gidawat nga maong Ginoo, ang iyang gidawat ng lihok man. Unya nang wali na nangyaw na abot og buhol. Unya naa na ta karon dinhi nagtigom. Unsa ka? Kani karon o? Giwalihan niya ang usa ka rehiyon. Ang tibuok Decapolis. Gisultian niya sa gugmas Ginoo, sa gahom sa Dios, sa kagamanan sa Ginoo. Sa dakong kagawasan nga iyang naangkon. O dili lang iya, gisuginlan niya ang tibuok region nga gawas no nata sa gahom sa kangit-ngit nga nag-ulipon sa atong probinsya. And that is why dili nato ingnong wa na paglaom. Lisod na way paglaom. Di na mabag-o, di na maayo, na ayaw. Ngano man. Kining nabuhat ni Lord, ingon siya mas mahitabo pa o mas mabuhat pa labaw pa niini kung mutuo ka mo. Amen? Munang ayaw ta, natay problema, paluiloy ito, luuyan ako ay. Amen? Okay na mo hilak. Amen? Amen, son? Hilak, tades Ginoo, bahalag, laki, basta kay mo hilak. Muhilak, des Ginoo. Sa una, bitaw, mga hubog, manghilak, bitaw. Kabantay ka na tao, kahubog na, muhilak dayon niya, mumaoy na dayon niya. Masulti na dayon siya mga problema. Maingon na dayon siya, gipakawalay, buot lamang ko nila. Hubog, hilak, karon. Hubog kas pulong Ginoo, puno ka siya malang espiritu. Bisag unsay may tabo. Si Lord na'y tag-iya na ako. Maputos kong problema, magkaguliyang akong pamilya. Mutong nga ng mga sakit nga walay na imbento nga tambal. Ang nagbuhat o nag-imbento sa langit o sa yuta ni anan ako. And powerful kayo ni. Because daghang taong musulay og hatag ni mog kalipay og kagawasan. Tinoon? Para ba ako ba? Ingon ko sa asawa, panggawas mo ba? At tumog airport, pagbalon mag 10 pesos. Nya mag-jogging ba mo dito, mag-walking, mag-picture-picture mo, mag-istorya-istorya. And then, kuha mo ito mga bugnawon, nga, yung mga mix, usay tawag na, fruit mix. Nga na, and then, istorya-istorya, panggawas mo. Kaysa inyong mga panimalay, gapos naman kayo, ha? Fruit, thirsty? Ha? Bahala mo na? Panggawas mo. Nga naman, naraman ta sa itong mga panimalay, nagapos sa lutoon, nagapos sa labunon, nagapos sa bantayon. Yan, nagbantay bata. Kung panggawas mo, nana, picture-picture mo ito, post sa Facebook. Wala na airplane. Nga na God, ng caption. But I tell you, dunay taong musulay lipay nimo, mupahing gawas nimo. But sultian ka nako, dunay mga butang sa itong kinabuhing di mahimo sa tao. Luke 1:37, ang di mabuhat sa tao, mabuhat sa Diyos. In God, nothing shall be impossible. Magtapos ta.
John chapter 8, 31 and 32. Juan kapitulo 8, versikulo 31 hangtod sa 32. Ningon diha. Busa mingon si Jesus sa mga nanuong kaniya, kun, tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo, akong mga tinunan. Kung tumanon, amen? So, kining niyong kaniadtong guba kayang kinabuhi, giguba sa yawa, nahimong tinunan sa Ginoo. Kay gituman mo yung sugo, ayog uban, panangyaw. Verse 32. Di ara, kini mo ato ning timanan. John 8:32, John 8:32, John 8:32. Niingon. Mahibalo kamo sa kamatuoran, og ang kamatuoran maghatag kaninyog kagawasan. Mahibalo kamo sa kamatuoran, og ang kamatuoran maghatag kaninyog kagawasan. Dito na. Muna naanatay awit. Sa to? When does where the Spirit of the Lord, there is freedom, there is freedom. Unsa pa tang usa? Katong ningon diha nga na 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 na. Unsa to? Who the Son sets free, he is free indeed. Who the Son sets free, ang gitagaag kagawasan sa anak, gawas no na siya sa hingpit. Amen? Ayaw ta pagapos, unsa man na makalilisang, unsa man na kadako, unsa man na ka problema, paminawan ni ayo. Muluhod gyud na sa tubangas Ginoo. Kanang problema ang kadaog-daog nimo, one day muluhod na sa tubangas Ginoo. Mayon na Lord, mobiya na ko aning tawhana. Nay baboy, mangita nagbaboy. Ayaw lang kag padaog pagpalig-on sa imong pagsalig sa Ginoo. Amen? Ang uban wala na ipaki nimo. In fact, hadlok na sila nimo. But doon ay Diyos nga nagtagad og nag-schedule og panahon. Bisag unsa na kasakit kabugat nga nagapos nimo someday. Di na kapugong sa atong Ginoo. Kining kagapos sa kawalad-on nato someday di na kapugong sa buhaton ni Lord. Niya mas atiyuni wala pa jud ko kadungog sa imong testimony. Makadungog mo sa iyang testimony. Kay someday, nanay niya ni, kaisog si atiyo ni, maari ni, isugilo niya tanan. Tanan gyud. Nakaana, ragyog ko, grabe kayo ang Ginoo. Napay sulod ang iyang tiyan. Napas Lorelai sa tiyan. Lorelai ba? Nawala ang iyang husband. Unya ang iyang mga anak na nag-eskwela. So tanan, manglabada bisag unsa to no? Unya iyampo niya, Lord, muhulam ko ana, ikapay ang kasing-kasing. Ikapon pos Ginoo. Grabe. Di mahotdag ka daw gan testimony. Someday, iyan ang ipanugilon tanan. Basig karong Domingo, no? Woo! At niabot ragid ang panahon. Yung mga anak, nangaminyo na, ang uban na narbaho, tuwa sa gawas ang uban na Cebu. Ang uban na sa church. Na? Grabe si Lord. So, lahat moabot mga lumalabay na kinabuhi. Mulabay ra ginas kinabuhi. Nga naman, gi-schedule na ni Lord ang tanan. Diba? Pareha, Jin? Amen, Jin? Nga bisan tuod, mayon tagwa na tay biological parents nga makita na tong muatiman, muluto, mopabalon sa eskwela, pero naay Ginoo nga nag-atiman pag-ayo. Amen? Dalaygon ang Dios mga igsoon, ang kagawasan sa usa, kadaugan sa tanan. Amen? Praise God. Atong iduko ang atong mga ulo. Magpasalamat as Ginoo. Ginoong Dios nga labing gamanan. Salamat kayo, Lord, nga nagtagad ka sa among mga kinabuhi. Bisan sa among nadungog karon. Usa lang ka kinabuhi ang imong giduol. Tungod sa dako kaayo nga na dungog na og ayo. Unsa kadako ang gibuhat sa yawa sa maong tawo.
og sa maong probinsya. Mas dako og mas nadungog og ayo sa tibuok rehiyon ang kadako sa imong gugma og sa imong pagbuhat sa maong milagro. May mga milagro, Ginoo, nga wala nasuwat din sa Biblia. Og mahitabo ni sa among pamilya, sa among kinabuhi. Mahitabo ni dinhi nga church, mahitabo ni sa mga kaanakan nimo nga naa sa mga layong dapit. Bisag unsa pa ka makalilisang, unsa pa ka kurat, unsa ka dakong kahadlukan ang maong pangitabo sa kinabuhi, ang giatubang sa kinabuhi, ang nagapangitabo sa pamilya. Dunay mas labaw og mas dako pa niini nga angayang kadlukan og kana mao ikaw o Ginoo. Bisag unsang gahuma sa yawa, bisag unsang pangalana og kakusgan sa maong balatian, sa kawaladon, sa pangakangit-ngit sa mga kasakit nga musulay sa paggapos kanamo. Sa gitakdang panahon nimo Ginoo, imo ning lumpagon tanan